Kung di masakpan, adi na to, dito sala, kaya man to na ibawon. Pero ang Ginoo igsoon, grabe no, makaingon bitaw kung magbasa ka sa Biblia. Stricto kayo ka Lord ba? Lord, kaya ingon din niya igsoon no? Bisan! Kinsang mo tanaw sa usa ka babae, ubang sa dautan niyang tinguha, kung ikaw yung tanaw, agoy, siksi kaayo nga mag-em na din ka, no? O dautan, laway na din muna-huna, sama ka daw igsoon sa nakapanapaw ka. Grabe ang standard sa Diyos, igsoon. Lahi ang standard sa Diyos about sa sala, no? Ang tao igsoon, nakapokus man sa, okay, buutan kayo, naghihilom-hilom lang buutan ni ba, buutan ni. Pero ang Diyos igsoon, no? Klaro kayo niya itong kasing-kasing o gatong guna-guna igsoon. So muna nga, ang standard po sa Diyos igsoon, para mapapas ang imong mga kalapasan, kay balo ba ka igsoon, yung ipadala niya si Jesus Christ. Biyaan ni Jesus Christ ang langit para nga mapasaylo ang atong mga kalapasan. Grabe no? Imagine, yung sa na ni mo Lord, ipasaylo ni mo nga tuak, ikaw man nagpakamatay dito sa cross. Nga dili man ikaw nakasala, dapat kami, kita untay gilansang dito sa cross, kay kita may nanapaw, kita may namakat, kita may nagpakasala igsoon. Ang standard sa Diyos igsoon, sa pagluwas niya sa mga tao, lahi kaayo igsoon, grabe ka, maalamon kayo ang atong buhing na Diyos. Kita igsoon, no? Wala ratas kapiting. Muna igsoon, mo follow dito sa pulong sa Diyos, ang standard sa Diyos igsoon, sa pagpasaylo sa kalapasan igsoon. Ingon sa dinhi, duol ta sa iyaha, kung hinusulan nato atong mga sala, aron kita nga, mapasaylo ang atong mga sala. Period. Ayaw na ako na naadya igsoon, Lord, grabe ka, ganigid kani akong sala, Lord. No? What's ang tao igsoon, mga isang pasaylo, yung papulong sa Ginoo, what He forgive, He forgives. Kung unsa iyang gipasaylo, iyan natong kalimtan. No, dili na nimo naon pa nga daghan pa kay imo pang uting kayo nimong sala. Wala Ginoo nga buksan unsa may magyaw-yaw dina. Na gipasaylo ko naman na, gipapas ko na dito sa libro sa binuhatan nato. Muna igsuno nga, hayay kita karon kay kamo igsuno natudloan. Ang uban igsuon, dili sila magpatudlo. Kay basin igsoon, yun ang pulong sa Ginoo na abi ay pinili sa Ginoo. Gipili niya igsoon sa taguangtan pa lang sa atiyan sa atong inahan. Naanay gipili sa Ginoo igsoon nga iyang mga anak. Yun pa ang pulong sa Ginoo sa Revelation igsoon, ang iyang mga katawhan maminaw sa iyang pulong. So, kung mamati kasi ang pulong igsoon, usa ka sa pinili sa Ginoo. No, kung ganahan ka maminaw sa pulong sa Dios, no? Congratulations! Kay usak ka, kay munang timailan igsoon nga ikaw, gipili ka sa atong buhi nga Dios. No? Only atong buhaton igsoon, we need to accept igsoon nga kita makasasala ta, Lord. No? Atong idawaton, atong i-accept nga kita, nakasala ta. Igsoon, dili ta magpaka-hipokrito nga wala tay sala, kay munang pulong sa Ginoo kitang tanan makasasala. So atong dawaton, no? Atong i-accept na kita makasasala, kaya ang repentance igsoon, dili paghinursol, ang buot pasabot ana igsoon, no? Dili bitang magpaubos ka ba? Na ikaw nakasala. No? Repentance igsoon. Muning gusto sa Ginoo, ay paubos na to, Lord. Pasaylo ako, Lord, kinakasala ko sa imong atubangan. Pasaylo ako, Lord Jesus. Kinabuhat na ko ang dili dapat unta buhaton. No, munang gusto sa Ginoo nga kasing-kasing. Kaya wala siya nagtanaw sa imong barog nga gwapo ka, gwapa ka, dato ka, nya maldito mga ka, impyerno ka, no? Dito sa impyerno igsoon, way tahod ang kuan igsoon ang ulod. No? Ikiton jud ka dito tungod sa pagkagarbuso sa usa ka tawo. Nan karon igsoon, kay karon nakadungog ta. So kung maghinulsol ta, itagaan pa tag chance sa atong buhi nga Dios. Katong nangamatay na wala toy chance igsoon. Sorry na lang din sa ilaha. Kung nangamatay ang usa ka tawo igsoon, kung wala sila naghinulsol sa ilang mga sala, 100%, 1,000,000% impyerno dito sila. Kita karon igsoon nga buhi pa itagaan pa tag chance sa Ginoo. No, kung ikaw karon nakadungog pa ka sa pulong sa Ginoo, congratulations. Itagaan pa kag chance sa Ginoo bisan ikaw nagbuhat ka o dautan. No?
Muna igsuon, God did not reveal our sins to igsuon para na ikundin ta. Wala niya giyag-giyag ang atong sala. Kabalo ba ka igsuon kung sa ang buhat sa Balang Espiritu Santo? Iyang iyag-iyag ang atong mga sala. Muni siya igsuon, si Holy Spirit, muni siya ang iyang trabaho igsuon, iyang ipaila kanimo ang gibuhat ni Ginoong Kristo. O kini po ang Balang Espiritu Santo iyang trabaho, iyag-iyag niya, no? Ang atong mga sala aron nga muduol ta kang Ginoong Kristo para mapasaylo ang atong mga kalapasan, no? Gi-reveal sa Ginoo ang atong sala kan naibawaan na nga inana data, no? Naa day kay espiritu karon sa kung nakakomit kag adultery na espiritu sa pagkaulagan, no? Giyag-yag na igsuon para nga makahinulsol ka sa imong mga kalapasan, no? Kaya ang tao igsuon kung dili na siya masultihan, magpatuyang lang na sa pagpakasala. Kaya abi niya, sakto siya. Ang pulong sa Ginoo, sniper ka na. Muna siya igsuon na mo, yag-yag, mo tigbas. Igon diya sa Hebreo igsuon, ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga duhay sulam. No, kining duhay sulam igsuon, delikado ka na, dangerous ka na. Pero mo nang ilustrasyon sa atong buhay nga Dios. No, tigbason ka niya kung ikaw nagbuhat ka o pakasala. No, na makakatigbason ka, no? Kung ikaw igsuon, nagbuhat ka og dautan, i-expose sa Ginoo ang imong mga sala. Aron nga makahinulsulta. Dili ka nang pagpakaulaw, no? Pagpakaulaw na sister kay na kasala ko, maiyagyag na ko, maulawan man ko. No? Maulawan ka kung imo ka nang buhaton og utro. Pero kung naghinulsul ka, no? Dili na ka maulaw kay wala naman na nimo gibuhat. Amen, no? Kung kanang sala igsoon, sige pa na nimo buhaton, no? Maulaw gid ka, muyagyag. Pero kay wala naman na nimo gibuhat, dili na ka maulaw kay nga naman dili naman nimo buhaton igsoon. Muna nga tabangan ka sa Balang Espiritu Santo para igsuon, no? Nga makayagyag, makahinlo. Kay kini paghinlo igsuon, muna yung pagsugit sa atong mga sala. Kay kung dili ka mo sugit sa itong mga sala igsuon, no? Naa ka sa prisuhan. Saba ka nga naa ka sa prisuhan igsuon, di gid ka mo uswan. No? Dili gid ka igsuon. Sa ni mo ampo igsuon, kung sa ni mo baligya din ha. Imong negosyo kung naa pa kay